Mayong buntag sa tanang mga Digusenyos o mga Facebook users nga mga avid followers of Mr. Mike Nakwa. Mahitungod sa tuang ipatigayon nga Sabayang Patak kontra Polio, kini nga programa sa Department of Health nga diin giawhag ang tanang lokal nga panggamhanan, pinanguluhan sa tuang provincial governor. Gani adunay meeting na hitabo last week para planuhon nato ang pagsuporta ni ining nationwide program tungod kay adunay reported cases nga kining dugay na untang natulog nga virus na nibalik re-emergence of the virus, diin gikahadlukan kini no very dreadful virus tungod kay nga kini moatake sa pwedeng matapuan ani, pwedeng ma-infected ani ang nag-edad below 5 years old. Gani once nga naagani maparalisa juga. So mao na nga aduna may baksin para niini, naningkamot ta gawas ni ana dito sa ato ang gipatigayon nga seminar sponsored by the Department of Health ug ingon man ang World Health Organization nga gikan sa ila nag-provide sa ato sa vaccines. Nahimo nga ang Davao region isa sa mga target region kay nakita diri ang pwede nga mag-re-emerge ang virus diri sa ato ang dapit. Mao bitaw nga adunay 3 rounds of vaccination nga mahitabo to cover all the under 5 children or children age below 5 years old. Diin kini magsugod karong Lunes. Dinhi sa tungsod sa Digos atuan nang giprepara gani kaganiha aduna ni soroy si Ma'am Salvacion Rodriguez, representative from the Department of Health region. Ingon man ang representative sa World Health Organization o usa ka Nigerian national ug mga personahe sa DOH para ato ang iprepara ang launching karong Lunes. Invite dayon Sir Mike, aduna kita ceremonial launching sa tuang Sabayang Patak kontra Polio karong Lunes. So dinhi sa Ciudad Digos na-define naman namo ang mga tagsa-tagsa ka mga responsibilidad para sa pagpatuman ni ining vaccination, Sabayang vaccination. Amo na kanang gibuhat nagpreparar nami, all set na. So kay order sa mga barangay captain, sir? Yes, ang barangay captains, they are already notified through our city health office. Kay sila man ang stakeholders ni ini, appeal sila sa stakeholders. They were informed, kabalo na sila sa ilahang mga responsibilities sa ato ang Sabayang Patak kontra Polio program. So ako ang giawhag ang tanang mga ginikanan o mga guardians nga adunay anak below 5 years old nga atua silang iadto dito sa city barangay health centers o sa mga gi-designate nga mga patak centers para ilahang mabaksin nilang anak, malikay sila. O usab atuang gawas sa vaccination, ang pinaka-epektibo jud nga control ani is vaccination. Pero gawas ni ana makatabang pud ang kalimpyo sa tuang panimalay. Of course katong mga naa sa coastal area nga wala pa mga ganang toilets, willing kayo may mutabang anilang mo diri sa inyong opisina sa City Mayor's office para tabangan ta mo para makapahimo ta og mga comfort rooms, toilet rooms ug ingon man ang paggiawhag ta mo mga pamilya, mga households nga maglimpyo jud ta sa tuang panimalay kay diha man magsugod mo grow mo re-emerge ang gitawag nga poliomyelitis virus. Sir, ganina akong interview sa radyo si Kapitan Pantin. Na daw sa ilaha dito ng mga parents mahadlok tungod atong sa dingbag siya nga issue. Kung sa mga mensahe sa mga parents nga hadlok. Yeah. Mas kahadlukan ang ma-infect ang ilahang bata sa virus kay naman jud ko'y amigo kay nako na si Brad Rani Jimeno, kababata na ako na 4 years old, 5 mo ato na ko sa ilahang balay, pero believe ko na bata kay he has strong character and personality mo na nga bisan pa man sa iyahang disability
no, ni-emerge siya, ni-rise siya, no, nahimo siyang importante nga figure diri sa tuang syudad, dili sa tuang rehiyon sa Mindanao. Matud pa sa iyang testimony, lisod kaayo. Gusto siya magdulag basketball, gusto siya magdagandagan, pero tungod kay nabiktima siya sa polio virus, mao na nga limited iyang movement, iyang capacity. Mao na posibleng mahitabo, mao na mas makahadlukan. No, I believe kana kay World Health Organization man ang nag-sponsor sa ato ang vaccine. Wala jud kana siya quality na nga mga vaccines, no, nga ilahang ipanghatag diri sa Pilipinas, kay wala man na nila gihatag para kita madaot diri, madaot atong panglawas, gihatag na nila para ma-prevent kita ma-infect sa labi na ang ato ang mga anak, ang under 5 years old, ma-infected sa gitawag na poliomyelitis virus.